Uya na mo kog nawong. Unsa man ka? Unsa man ka? Pre, ay, naimuha man in taon ning gipalabanan. Manghihilot pa natin sa dapat magkuan kay manghihilot. Hiloton ra na niyang self. Ayaw sa in taon ning ana. Next. Eh, tan-awa. Ay, Ay, na. pagkuan na. Next. Siyan mo na ba eh? Balot! Tanaw po ni Balot Madam po Sir. niya, ma'am, sir. Pampalikon sa tuhod. Ay, Ay, balot, ma'am. Oh, balot, sir. Ah, kanang, way buak. Nganong ngita mo kag buwak, sir, kay gusto nimo libre? Kasi pagtuon nimo danghag, walay buwak ani, sir. Ay, magbuak tag usa, ma'am. Waka kanang malipong, sir. Kung di ka mopalit, ha, ayaw na lang adto ko sa unahan. Ay, basig ganahan kag kanang imuha akong bukon. Ako ni kuan nimo ni sa tanan sa palot nako, sir. Diha ra mo. Ay, dari sa unahan eh. Nala may nagtapok. Basin mahalinan ko dire. Dari sus, dalag ko sa negosyo. Ay, sige. Ayaw lang in taon ko. Ayaw in taon ko first. Dili pa man akong asawa, tanaw. Kini po daw gatungok na, mura nang naigan og Yan mo nga. Mamang man jud na ninyo nga manghilot ra man ang tago. Ya, dali na. Pagpuntahan na lang sa uy kay. Makasukol na mo karon eh. Grabe na imong bana pagka. Ayaw lang ikaw, bogsa! Ah, dili man. Kapoy na kaya ko palalat! Ikaw, mura nakapahuway Ah, naman ka. matumbaga na jud ka dila Ikaw na lang. nimo. Di ko Balot! Pampalikon sa tuhod! Sir, balot sir! Pampalikon sa tuhod! Sa tuhod. Ayaw lang siya maligya eh, ma'am. Ay. Alikon na kayo na, ma'am. Oh, sige, ah, Kani lang man tara kita ang tulo. Oh, ikaw ayaw. Usa lang. Kamu dia, ma'am. Kamu dia, ma'am. Iya, ikaw ma'am naka kuan na ka? Nakakaon na ka ng balot? Ay, permanente, sir. Ay, permanente. Usa ko maligya kaunan ako daan. Ikaw ha. Stipot lang sa kadiha ha. Stipot lang sa diha. Ano si Kuya? Ma'am, luoy mga. Kini ra sa tikuan sa balot akong birahan. Uy, uy, ngano ko tao? Ngano ko tao? Sir, buhi ko, sir, ha. Nanindar ko balot. Wa ko labot. Unsa nang business niyo diha? Buhi ko, sir. Huy, ari ba? Sir, di, lagi ko, sir. Dahi ako. Tapos na ka sir. Ay, no, libre ng buak ang balot. Wala, dagang buo. Ay, nabiga. Mars. Tanawa, Mars, oh. Gana na kay na si Dayunior na pod. Siya. Ikaw na lang jud ana, Chris. Ah, oo, saman di ay. Wala na. Chris, puntahan na jud diha. Dali na. Dali na. Dali na. Dali na. Daat. Dila na imong bana jud sa uy. Na. Oh, lagi na day mong bana day. Wala na tiang-tiangan na to. Si Day Chris. Patay si Sario. Sige pa. Kada, tuwad. Agay! Tuwad, sige. Imong bana uy. Tuwad, pagkan, sige, pagkan. Hala. Nabungkag na pa yan. Hala. Ano sa imong bana uy? Ay, balik-balikan si Chris. Natagbaw mo na siguro. Si Chris. Ay, kasugakon. Patay si Chris. Si Chris, paro kayo. Ay, malay makagawas ng buhi si Chris. Abot ko si Chris. Sorry. Sario! Okay na ka diha, Sario! Ikitan-aw nga to. Mars! Ako ba na, Mars? Kumusta na, Mars? Uy, si Chris, may agay kumusta ako ni mo. Ako ba na may nag-agay-agay? Uba na hambon ka na. Ah, wa man to'y katagbawan nimong bana. Manay, Ang luoy kay to Chris ron. Chris, to, inigawas ato. Batag makalakang pa to. Love! Love! Kung anak kong isa kay mangan ko. Ari, sandali. Tagam. Tagam laki. Hindi pag Nakabawas na ay. Mars. Di nakabawas. Ah, nalaglag man kaniya. Kuwangan ko, Mars. Labo, labo ka. Dili, ano? Dili na lagi ko kay. Hindi, araw mo sa dili, oy. Kuha na to, matagam ka. Wala matagbaw ka pag inuwan na kay ko. Kay, pwede man kumusod gani ana tibok ako gani mga ibunan. Dali, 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 dali. Sige pa naman matagbaw siya. Ay,